Okay, maayong adlaw kanatong tanan. Pahibalo sa tanan ang Canigao Island mo-open na pod karong July 16, 2022. Kadtong ganahan nga mo-ari sa Canigao, available pwede na kini nga mo mudawat sa mga turista nga mo-ari sa Canigao Island. Sa kadtong kuan nagkuan meron guys, nag-clean up para maandam na sa mga turista nga moari sa Canigao Island. Ato gayong suruyon ang paraiso sa lungsod sa Matano. Mao ang Canigao Island. Okay, mo ni guys the new face of Canigao Island. Mo ni guys ang ato ang Canigao Island. Mudawat na kinis sa mga bagong nagkuan guys. Sa gadtong ganahan na mo suroy sa among isla, available na kini or mo balik na nag-operate kay nag-close man ni 1 to 15. Okay. Okay. Sige sa. Bos, butang sa silpon pa kay uway. Sa. O sa. Bos. Sir. Tara. Dali. Nagkaon pa. Buat, isu ke belakang. Tubig dong labok. Sana. Usap tunga nagparkan. Tatlo sa para ka parkan. Usa ka pligo. Sigura. 4. Ini apa itu usap tunga ni? Pagkaharig sa sinta. Di arang ka dito. Sa ako niya maglingkod sa pasero. Pinta na maglingkod. Pagkahan lagi ako cinta na wa ko dilo. Ini maglingkuran nang maru pasero. Loy pas ang mga Pedri. Kini mga batang dito. Ato idungog ang optik. Ayo. Oh, kaya kaya. Pero dito mo ko. Ini ikaw mo ka. Duduan. Ayan na daw. Okay daw. Kalayo pa bagay. Lagi ko ba live ba? Oh, pagli pagpasan na live lang kina. Live ng musik. Iya ito ba oh? Ayay. Wala na, dawan. Kadtong ganahan mo suroy sa Canigao Island. Mobalik na nag-operate karong July 16, 2022. Sa mga turista nga musuroy diri sa Canigao Island, welcome mong tanan musuroy o bisita sa among paraiso sa lungsod sa Matano. Welcome mong tanan diri nga maligo o ato kayong suroy doon ang Matalom Tourist Destination. Naputol naman ang video nimo.